sa labing unang higayon, no? Nangampanya ang Socsargen sa turista didto sa Sugbo. Mobalita live si One News Cebu Desk correspondent Dale Israel. Dale, unsa may naa din ha? Mayong gabi kanimo diha Chiki, una sa tanan atong dakong pagtimbaya sa mga nananaw nato diha sa Socsargen sa South Cotabato, Sultan Kudarat, Coronadal City, Tacurong, General Santos City nga nagtanaw nato sa 1PH tungod kay ang atong idalit kaninyo kining ilahang travel expo nga nag-imbitar sa mga turista sa pagsuroy sa ilahang rehiyon dito sa Southwestern Mindanao. Sa gingon pa nako ganina usa ka travel expo kini for the first time ang ilahang gihimo diri sa Sugbo. Abi nimo Chiki, gusto nila pud ipakita nga luwas ang ilahang lugar so kuhi sa mga naibaw-an nato nga delikado didto tungod kay kaniadto aduna may gera. Matud pa ni Socsargen Tourism Regional Director Nelia Arina, karon ang ilahang lugar ang isa sa pinakaubos og crime rate. Kung aduna man kunoy mga crime incidents pareho ra kini sa makita nato sa uban pang mga lugar sa Pilipinas. Gusto sa ilahang mga opisyal nga mokakuha og porsyento sa turismo nga naa sa Sugbo, mao na nga gi-display sila dito sa Ayala Center Cebu kagahapon for the first time. I-assure sad nila nga dato sa cultural o heritage sites o adventure activities ang Socsargen sama na lang sa probinsya sa Sarangani nga adunay Lubi-Lubi Festival, Binuyugan Festival ug uban pa. Ang Socsargen sad ang isa sa mga pinakabarato nga destinasyon kung itandi sa ubang lugar sa Pilipinas tungod kay barato kaayo ang mga pagkaon sa ilaha ug mas menos gastos para sa mga turista. Aduna sad sila mga ethnic tribes, mga nindot nga bukid, sapa ug mga waterfalls ug mga dagat nga puti ang balas. Nganong dinhi sa Cebu sila tungod kay sa ilahang mga studies kuno Chiki, nigawas nga kasagaran sa mga bisita sa Socsargen nagikan sa mga turista dinhi sa Visayas. So dito sa opening sa expo adunay mga cultural activities ug mga booths, adunay mga lokal nga produkto gikan sa ilahang rehiyon sama sa tuna chicharon, biskotso, mga lokal nga kape gikan sa Sultan Kudarat, naapod sila gidala nga mga tuna nga gikan pod sa General Santos City. Nakita pod nato dito mga handicrafts ug mga burluloy nga gold ug mga bracelet gigama sa mga maayo kayong mga artisans gikan sa Cotabato. Aduna pod mga discounted tour packages sa expo nga pwede kaayo maka-avail ang mga turista. Sa gatong mga anaa diri sa Sugbo abli ang expo hangtod ugma June 22. Kung interesado mo musuroy sa Socsargen. Kini lang una ang atong balita dinhi sa Sugbo. Balik sa imuha diha Chiki. Daghang salamat ug happy weekend nimo Dale Israel gikan diha sa One News Cebu.